Mga igsoon ko diha kang Kristo, maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaot nga naa kamo karon sa maayong panglawas, bisan pa man sa atong mga kasinatian diha sa matag adlaw nga nagpabilin nga nahimong mahadlokon kita tungod sa ato ang pandemya. Karong adlaw ato ang sugdan ang pagsugod sa atong Basic Bible Seminar 2. Sa pagsugod niini, balik tan-aw kita sa hamubo nga mga pamalandong. Kung atong balikan ang atong naagian, nga ang mga Kristiyanos mao kadtong naminaw sa pulong sa Dios ug nagpuyo niini. Ang atong misyon nga sumusunod sa Ginoo may usa ka buhat sa pagsaksi sa pulong sa Dios nga gihatag ngari kanato. Og sa ingon nga ang atong pagtubo diha sa Kristohanong kinabuhi makatukma sa atong kapasidad sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang apostolado sa Biblia maoy magpadayag sa pulong sa Dios nga atong misyon nga gipaminawon. Sa atong pagsugod ning atong seminar sa Biblia, atong ihalad ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Sa pagsabot sa pulong sa Dios ug sa pagsinati sa kadasig sa atong kinabuhi, gumikan niini. Ato karong hangyoon ang Ginoo nga himuon diha sa atong kinahiladman ang mapaubsanon ug mapaablihon nga kasing-kasing aron andam kitang maminaw nga mabungahon sa iyang pulong. Ato nang nahisgutan nga si Hesukristo mao ang pinakasentro sa balaang kasulatan. Nagabasa tag Biblia aron pang mailhan si Kristo. Siya ang tinuod nga pulong sa Dios. Kinsa atong mahimamat samtang nagabasa ug namalandong kita sa kasulatan. Ang atong tema diha sa atong pamalandong ug pagpalawom karon mao kini: Hesus atong igsuon ug higala. Si Papa Juan Pablo II o gani atong santos na karon nagpadayag diha sa usa niya ka sermon didto sa Roma nga nag-ingon: buot ni Jesus nga himuon siyang pinakaduol ninyong higala. Ang inyong kauban sa dalan, sa walay duha-duha, daghan kamong mga higala. Apan dili siya kanunay nga kauban ninyo. Samtang si Jesus nakaila sa usag-usa kaninyo. Sa inyong pagkatao, nailhan niya ang inyong pangalan, nagasunod siya kaninyo, nagauban siya kaninyo. Nagaapil siya sa inyong mga dula, ilabi na sa atong mga kabataan karon. Nagalingaw kanato, ilabi na diha sa atong kasanitian sa kalisod o kasubo. Unsay giingon diha sa Biblia? Si Jesus nagpuyo dinhi kanato. Matod sa Ebanghelyo ni San Juan 14:23, una, higugmaa siya. Ikaduha, patalinghugi ang pulong. Kini adunay bunga o resulta, higugmaon kita sa amahan. Ikaduha, mupuyo siya didto kanato. Gidapit kita ni Jesus ngadto kaniya. Matod pa sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 1, 38-43, gidapit o gitawag niya ang mga apostoles. Hamubong pagpamalandong. Gibati na ba ninyo sa inyong kinabuhi nga gitawag kamo ni Jesus aron ihalad ang inyong panahon ug ang pag-alagad? Sa kasamtangan karon nga atong kasinatian, gibati ba ninyo nga gitawag kamo diha sa matag adlaw?
diha sa matag simana. Hinaot nga inyong mabati nga gitawag kita sa pagsimba matag adlawng Domingo. Diha sa ato ang kilaing-laing pagpangalagad o pagserbisyo. Hinaot nga ang ato ang pagtubag sa maong tawag, nagadala ka nato sa maayong buhat, nga puno sa gugma. Buot ni Jesus nga himuon kita niyang higala. Kung sundo nato ang iyahang kasuguan, kung buhato nato ang iyahang gibuhat, pamalandong, giunsa nato pagdawat ang gitanyag ni Jesus sa pagkahigala kaniya. Si Jesus maluluyon kanato, masinabtanon ngadto sa mga makasasala. Matod pa sa Ebanghelyo ni San Juan 1:11, nagpakita siya kaluoy ngadto sa bag-ong kinasal dito sa Kana. Lucas 8:29, gidawat niya ang pagbasol ni Maria Magdalena. Sa atong mga kasinatian, aduna ba higayon sa atong kinabuhi, diin atong nasinati ang pagkamaluluyon ug ang pagkamasinabtanon sa Dios? Ang pagsabot sa pulong sa Dios diha sa Biblia. Kining ikaduhang Basic Bible Seminar, hamubura kay sa una. Apan sa walay duha-duha, daghan kaayong maanindot nga kasinatian nga magpabilin diha sa atong hunahuna ug diha sa atong kasing-kasing mismo. Kini kay maghatag kanakto og dakong kabag-uhan sa atong Kristohanong kinabuhi ug maktandog nato ang ubang mga tawo nga atong mahinagbo. Adunay upat ka mga mahinungdanong komperensya sulod ning atong ikaduhang Basic Bible Seminar. Una, ang pagsabot sa pulong sa Dios diha sa Biblia. Ikaduha, pag-ila kang Jesus diha sa Biblia. Ikatulo, pagkakita ug pagkakaplag kang Maria diha sa Biblia. Ug ikaupat o katapusan, ang pagpakaylap sa apostolado sa Biblia. Ug karon atong makauban si Seminaryan Billy Ulan-Ulan ang muhatag sa unang komperensya, ang pagsabot sa pulong sa Dios diha sa Biblia. Mayong adlaw kaninyo diha mga igsuon, welcome sa atong unang komperensya dinhi sa Basic Bible Seminar 2. Ug kini ato ang paghisgutan ang bahin sa ang pagsabot sa pulong sa Dios diha sa Biblia. Mao kini ang atong unang komperensya karong adlaw. Isip pasiuna, mahinungduman nato nga daghan na ang mga Kristohanon nga katilingban karon nga panahon na. Dili lamang mga Katoliko ang mga pundok nga naa dinhi sa kalibutan, kundi aduna usab itay mga igsuon nga mga Protestante. Apan ang kalainan nato kanila kay daghan kanila ang nagaingon usab nga sila ang matuod nga nagpadayag sa tinuod nga Biblia. Ug kining taknaa ato kining klaruhon, ato kaning ipatin-aw kung unsa man gyud ang Biblia diha sa atong ipatin-aw ang maayong pagsabot sa Biblia isip pulong sa Dios. Diha sa mga Katoliko o mga Protestante, nagkauyon kita uban kanila nga ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Sinulat kini sa pulong sa Dios. Mao ni ang giuyunan nato
mga Katoliko uban sa mga Protestante. Kita usab mutuo nga ang Biblia koleksyon sa mga libro. Ang Biblia dili lang usa ka book libro, kundi daghan ni nga mga libro unya gikolekta kini. Mao na nga gitawag siya og Biblia. O kita sa atoang Katolikong pagtuo, mutuo nga ang simbahan adunay balaang katungdanan nga ipahayag kining pulong sa Dios diha sa Biblia ngadto sa tibuok kalibutan. Unya, sa laing bahin, ang Biblia usa ka pulong sa Dios ug dinasig sa balaang Espiritu Santo. Unya, kung dinasig gani sa balaang Espiritu Santo, dunay mga pipila ka butang nga kinahanglan nato timan-an o sabton. Ang Biblia, mga igsuon, dili ni siya libro nga humandaan unya nahulog gikan sa langit. Ang Biblia, mga igsuon, dili humandaan nga libro gikan sa langit. Dili kini nagpasabot nga ang Biblia nahulog sa langit ug ipadala sa anghel nya nakita sa tao ug mao na kana ang sulod niana. Dili, kundili ang Biblia gisulat kini sa taas nga panahon. Diha sa tuang pagtulun-an adunay mukabat og 1,500 ka tuig ang pagsulat sa maong Biblia. Sagad daghan man ang mga nagsulat niini gikan sa Genesis hangtod sa Revelation. Ang Biblia gisulat dili lang sa usa ka tawo sama sa ubang libro nga atong nahibaw-an. Dili po nato na maingon nga ang Biblia nahanay na sukad sa sinugdan. Gani, diha sa tong kasaysayan, nahanay lang ang Biblia ni atong tuig 1540, 1540. Katong panahon na mao pa ang pagsugod sa printing press. Ug sa wala pa nagsugod ang printing press kaniadto, ang pamaagi sa pagkopya sa mga Biblia ginahimo kana sa mga mongha dito sa ilang monasteryo. Nya gisulat gini siya handwritten gyud. Ang Biblia usab, mga igsuon, dili diktasyon gikan sa Ginoo. Dili pasabot nga kung unsay gidikta sa Ginoo word by word mapoy isulat dito sa mga katawhan. Sao mo to'y gisulat sa tao. Na kung maoy kini, wala na kagawasan ng tigsulat sa paggamit sa iyang kaugalingong estilo, sinultihan o presentasyon. Diha sa Ebanghelyo, pananglitan, lain-lain og estilo ang magsusulat. Lahi og style si Mateo sa iyang pagsulat. Lahi pod og style si San Lucas diha sa iyang Ebanghelyo. Lahi pod si San Marcos og lahi si San Juan. O kung una-una na to nga gidikta na sa Ginoo, usara ang style ang atong mabantayan apan dili man kay adunay kagawasan ang nagsulat niini sa iyang kaugalingon nga estilo apan wala mahilayo sa pulong sa Dios. Ang Biblia dili usa ka simpleng pagdawat sa Ginoo kung unsa man ang nasulat sa tawo. Kining pagtuuhaw sa mga igsuon wala gidawat sa simbahan kay kung mao kini ang Biblia dili na usa ka sagradong kasulatan. Di pud pasabot nga kay tao man ang nagsulat sa Biblia dili na pud siya giingon nga pulong sa Ginoo. Dili ang tao nga nagsulat sa maong Biblia dinasig sa Espiritu Santo. Mao kana nga diha sa sunod ang Biblia gisulat sa tao ubos sa pagdasig sa balaang espiritu. Ang panagtagbo o pagbinayloay sa Dios ug tawo diha sa paghimo sa Biblia mao'y usa ka sagradong inspirasyon. Kay naglamkob kini sa tulo. Una, ang paglamdag sa unahuna sa balaang espiritu. Aron ang sagradong tigsulat
makasabot kung unsay gustong ipasulat kanila sa Dios. So aron masabtan sa nagsulat kung unsay gusto ipasabot sa Dios, gilamdagan ang tigsulat og balaang espiritu. Ang pagdani sa kaugalingong kagawasan aron ang tigsulat maggahukom sa kanunay sa pagsulat sa mensahe nga gustong ipasulat sa Ginoo. Ang Biblia katulo nagpamatuod og usa ka mahinungdanong punto nga dili malalis. Dili tanang gipadayag sa Dios na sulat diha sa Biblia. Kato pa, dili lang Biblia ang atoang soul nga source sa atoang pulong sa Dios. Gani sa igaingon pa sa Ebanghelyo ni Juan, anaa pay daghang mga timaan nga gihatag ni Hesus sa tubangan sa iyang mga tinun-an, apan wala kini mahisulat sa libro. Mao na ang gisulti ni San Juan kapitulo 20 bersikulo 30. Gani sa alain nga teksto nagaingon usab si San Juan, si Hesus nagbuhat og laing pang mga butang. Kung kini gipangsulat, nakasiguro ako nga ang kalibutan mismo dili pa igo nga masudlan sa mga nahisulat nga libro. Ang pulong sa Dios ingon nga gihubad sa simbahan. Subok kayo nga tan-awon ang mga tawo nga puno kayo sa espiritu sa pagpadan-ag, nga nag-angkon nga sila mismo nilamdagan sa balaang espiritu ug nangahas sa paghatag sa ilang tagsa-tagsa kapag hubad sa pulong sa Dios diha sa Biblia. Apan ang simbahan lang ang may otoridad nga gitahasan sa pagtino sa mga lagda sa pagpangita o pagpadayad sa tinuod nga kahulugan sa balaang kasulatan. Daghan kay mga tawo karon mga igsuon nga miangkon nga gilamdagan sila sa Espiritu Santo. Ug kana nagtukod sila og kaugalingon nga simbahan kay mao kuno kini ang ilang nasabtan. Ang delikado ana kay mahulog sila sa error. They are prone to error. Kay sila raman ang nag-interpret sa ilang kaugalingong pagbasa sa Biblia. Diha sa tuang Katoliko nga pagtuo, ang atoang simbahan nga magisterium, sila ang otorisado lamang nga mag-interpret sa kahulugan sa balaang kasulatan diha sa Biblia. Ang upat ka pamaagi sa pagtuki sa Biblia. Aduna kitay upat ka pamaagi sa pagtuki sa Biblia. Una, ang Biblia isip usa ka libro sa kasaysayan. Diha sa Biblia makita nato nga adunay kasaysayan nga gipangbungat diha sa mga sinulat sa Biblia. Ilabi na diha sa Daang Testamento. Pananglitan kung giunsa pagluwas sa Ginoo sa mga taga-Israel gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Diha nato makita sa Exodus. Diha usab sa Bag-ong Testamento maingon nato nga diha sa buhat sa mga apostoles nakita nato ang kasaysayan sa sinugdan sa unang simbahan. Nagsugod kini sa duha ka apostoles ug mikaylap ang pagsangyaw sa tibuok Roma hantod sa mga kasigpit nga lugar. Ang Biblia isip usa ka libro sa kinaadman. They are books of wisdom. Paghimamat nato sa Biblia, kini nagdala kanato hadol sa kahibalo sa pulong sa Dios. Diha sa pagbasa nato sa Biblia, daghan kay mga pulong o mga wisdom nga ato maputlo diha. O kini makatabang kanato diha sa tuang Kristohanon nga panaw. Ang Biblia usab mga igsuon usa ka libro sa pag-ampo. Ilabi na diha sa mga salmo ug sa mga proverbs. Diha mismo sa Biblia gitudloan kita ni Hesus sa pag-ampo sa amahan namo.
o maghimaya ka Maria. Awit ni Sakaria, awit ni Zacarias, ug awit ni Maria. Daghan kay mga pamulong diha nga pagampo. Ang Biblia usab isip usa ka libro sa espiritualidad o espirituhanon nga kinabuhi. Ang Biblia mo'y usa ka tuburan diha sa daghang grasya nga ihatag kanato. Kini makatabang sa mga tao sa paghimo o espirituhanong panghunahuna sa iyang paninguha sa pagkasanto o pagkahingpit. Ingon ana ka importante ang pagbasa sa Biblia nga maampuon. Dili lang pagbasa kundi maampuon nga pagbasa. Unsa may mga pamaagi aron mapupo nato ang mga bunga sa pagbasa sa Biblia? Una, kinahanglan aduna kitay sincero pagpaubos. Ang pagsabot sa pulong sa Dios usa kini ka grasya. Sa dili pa ni ihatag gusto sa Dios nga makita diha sa kasing-kasing sa tao ang mapaubsanon nga disposasyon. Dili kadto mapahitason nga pagtuki sa Biblia. Sa una sa tanan ang atoang mapaubsanon nga disposasyon sa atong pagbasa sa Biblia. Diha sa atong pagbasa sa Biblia, wala kita magbasa aron natay kasulti sa uban nga mas bright ta, mas daghan tag verse nga nakatunan, mas daghan tag verse nga na-memorize. Dili ingon ana, kun dili nagbasa ta sa Biblia aron do na kitay makatunan. O diha sa atong pagkat-on, mabag-o ang ato ang kinabuhi. Ikaduha, kinahanglan ang atong malinis nga kasing-kasing. Siya sa ikaduhang sulat ngadto sa taga-Korinto, si San Pablo nag-ingon, apan ang tawo nga wala magbaton sa espiritu dili makadawat sa gasang nga gikan sa espiritu sa Dios. Siya dili gayon makasabot niini ug binuang kini alang kaniya. Kay ang ilang bili masukod man lamang sa espirituhanong sukdana. Sa pagbasa nato sa Biblia, kinahanglan andam ang ato ang kasing-kasing. Aduna kitay putli nga kasing-kasing. O challenge kini kanatong tanan mga igsuon kung ang atong kasing-kasing ba malinis aron mudawat sa mga pulong sa Dios nga atong nadungog ug atong nabasa. Ikatulo, kinahanglan aduna kitay matinahurong pagtuo, reverential belief. Ang balang espiritu mga igsuon maoy naghatag og kadasig sa mga kasulatan. Basahon nato kini sa matinahurong pamaagi, inubanan sa halawong kini sa matinahurong pamaagi, inubanan sa halawong nga pagtuo sa ilang espirituhanong mensahe. Kadto ang ato ang unang konferensya mga igsuon bahin sa Basic Bible Seminar 2. Atangi ang mosunod nga konferensya pagkahuman niini. Daghang salamat.